ali magkudya ka. Hindi magsadya, tasang na'y magkudya ka. Oh, first come, first serve. Kita mag-iusa, ali maghudya ka. Let's go! Isayaw na to gatong isyagi. Hudya ka! Hindi magsadya, tasam na'y maghudya ka. Gusto na to atong pag-awi. Hudya ka! Bisan wala ka sa atong probinsya, ipakita atong panag-iusa. Panagdait o puno ta sa guma, sa kayitas ang magpasalamat sa grasya. Kita magsadya, maglipay, magtinabangay, mga lumatag ka Zamboanga del Norte. Mag-abi-abi kita, mag-inig suunay, way pili madato manupubre. Kita mag-iusa, ali maghudya ka. Let's go! Isayaw na to gatong isyagi. Hudya ka! Hindi magsadya, tasam na'y maghudya ka. Gusto na to atong pag-awi. Hudya ka! Kita mag-iusa, ali maghudya ka. Let's go! Isayaw na to gatong isyagi. Hudya ka! Hindi magsadya, tasam na'y maghudya ka. Gusto na to atong pag-awi. Hudya ka! Sige, ayaw na paulahe. Gagikan sa Zamboanga del Norte to Chicago, Illinois, abante. Diritanan kay nagkahiusa, mga bisdak na mga higala. Panagtapo ko'y pagkabuha at tanan din kay gawdya ka. Kita magsadya, maglipay, magtinabangay, mga lumatag ka Zamboanga del Norte. Mag-abi-abi kita, mag-inig suunay, way pili madato manupubre. Kita mag-iusa, ali maghudya ka. Let's go! Isayaw na to gatong isyagi. Hudya ka! Hindi magsadya, tasam na'y maghudya ka. Gusto na to atong pag-awi. Hudya ka! Kita mag-iusa, ali maghudya ka. Let's go! Isayaw na to gatong isyagi. Hudya ka! Hindi magsadya, tasam na'y maghudya ka. Gusto na to atong pag-awi. Hudya ka! Hudya ka! Alright, we'll start with for information that we call
Lagi mengenal. For women's
Ha? Sila dia. Hila. Oi. Hila. Yani nak mau gitu pun buat kan? Patay, taas. Taas kayo ba ano? Balik na kayo. Tawa na. Luyo. Tawa na si Luyo. Para diretso 21 yan. Oh, napindi niya itong mga ito. Mangkigil siya. Ayos siya. Ano yung championship sa single? Singles champion. Yung ko mag-alisa-lisa mo si Kano. Ang galing. Ah, sulod di ba? Ay, ay.
Kita mag-iusa, ali maghudya ka. Let's go! Isayaw na to gatong isyagi. Hudya ka! Gani magsadya, tazam na'y maghudya ka. Kusko na to atong pag-awi. Hudya ka! Bisan wala ka sa atong probinsya, ipakita atong panagiusa. Panagdait o puno ta sa guma, sa kayitas ang magpasalamat sa grasya.